katuoran, maghalok ang galinaw o ang katarong. Psalm 85:10. May gabi kanatong tanan. Kusgi pa gyud may gabi kanatong tanan. Karong panahon na giawhag kita. Gihagit kita sa pag-apil-apil sa usa ka di prinsipyo nga politika. Politika nga walay gipinig, politika nga nagbarog diha sa katarong o gugma. Politika nga nagtan-aw sa kaayuhan sa kinabag-ang katawhan sa palumpon. Politika nga wala magtan-aw sa kaugalingon nga interes. Giawhag kita sa pagpakabana. Mao nga mga kaigsuunan ko karong gabi una, nalipay jud ko nga nagtan-aw nga perting daghana, no, napagyud sa likod nga abot pagyud didto. Kana nagpakita nga kita nagpakabana gayon. Magtimbang-timbang gayud kita, mangutana, maminaw. Mao nga giawhag kamo nga dili lang maminaw sa kini nga grupo nga rally. Paminaw pun mo sa lain aron magtimbang-timbang. Kaya unsaon pagtimbang-timbang kung usaray paminawon? Kinahanglan maminaw sa duha ka grupo. Kay mao kana ang klase nga politika nga gusto nato ipasunod sa atong mga kabataan. Gusto nato ipasunod nga sa sunod henerasyon ang atong mga kabataan mongadto sa presento nga adunay kagawasan. Dili na mahadlok o makapili gayud sa isakto nga leader. Gihangyo kita nga maghimo og usa ka komunidad nga mahigugmaon sa kalinaw. Maghimo kita og komunidad nga malinawon. O kini nakita nako diha sa liderato ni Mayor Tupa. Sa grupo nga kausaban, walay laing gihunahuna kundi ang kayuhan sa lungsod sa Palumpon. Walay laing gihunahuna kung unsay makaayo sa kinabag-ang tao sa Palumpon. Mao nga diha sa akong gikuptan nga letra, no? Serbisyong panlawas siguroon. Gipakita gayud sa bando ni Mayor Tupa ni atong 2007 pag daog yun niya. Nga tinud-anay gayud ang ilang gitanyag nga siguroon ubay pagpinig ang serbisyo. Pagkalingkod nila sa 2007, una dayong gibuhat ni Mayor Tupa, mao ang pagbalik. Tungod kay sulod sa 15 ka tuig ang tambal nga diha sa RHU, diha man nahamutan sa Mayor's Office. Mao nga paglingkod ni Mayor Tupa, iyang gibalik ang tambal dito sa sentro. O kini ihatag sa doktor sa walay pagpinig. Dili pilion kung 15 tagaan. Ikaduha, naniguro gayud ang atong munisipyo nga aduna kitay ambulansya nga bag-o. No, kay naguba naman gitundaan, di na makahatag sa atong serbisyo. O nagiya kita ang lungsod o usa ka ambulansya pinaagi sa tabang ni Congressman Cudilla. Libre ang paghatag. Kaysa ubang kalungsuran, makatag-iya sila, matagaan sila sa PCSO, pero muhatag sila counterpart ka 40%. Tungod kay ang ambulansya, kapin man nga million, 1,000,060. So ang nahitabo, kung mupalitan, natin counterpart 400,000. Pero sa ato, libre, tungod sa tabang ni Congressman Cudilla. Mao nga gihatag usab kini nga libre nga serbisyo ngadto sa tanhang katawhan sa Palumpon nga walay pagpili. No, ehemplo ini ang akong uyuan, nakagamit ni ini, tingay moingon mo kay Tupa man mong nakagamit dayon. No, walay daghang question. Dili kay ako gihapon parinte, dili supporter ni Mayor Tupa. Pero nakagamit gihapon sa ambulansya. Wala pangutan adito sa munisipyo. Supporter baka ni nato, no? Himboto baka niya tuon ang eleksyon? Wala. Ang pangutana lamang, unsay sitwasyon sa pasyente. Pag-ingon nga emergency, tagaan dayon. Way daga pangutana, kung wala, diha ang mayor, ang administrator mo ay pananghiran, or bisag kinsa nga naa diha sa mayor's office. O nga amang ganigibuta nga number, no? Cellphone number sa mga
driver aron makakontak dagyon, gihimong sayon ang serbisyong panlawas o walay pagpinig. So, murang si Vice sa himpakpak da. Kisa niya nakagamit ninyo diri? Ah, nakagamit na, karong bago. Di pa bayad, wala? Wala. Okay, so kana pag tinuod yun nga wa, kay nga no? Gi-issue man diya nila sa amot nakabasa na baka amo gi-issue nga sa panahon kuno karon ni Mayor Tupa nga ang ambulansya kuno adunay bayad nga 1,500 og 2,000 kada kung but-but porting dako ah. Unsa to? Borin? Tinuod yun na. Kay ako mismo ha, duha ka sitwasyon akong parinti puros supporter o dolly supporter ni Mayor Tupa. Libre. Di ako iningon diri, libre gihapon. Yung anong maingon man nga nagbayad o 1,500 o 2,000 kung napabayad karon. So, nga naman ha, gilikmo-likmo ta, giliga-liga ta. Musugot ta ni Ana? Yes!